knock daw. Basta na ipag-commit. Uy, may crate ba? Crate loy, northwest. Dol ra na to. Arang. Rato ng Granadahan na kay Granada. Ara. Ano po yung crate? Ito bang ano talahang crate patakag tugkang ba? Ah, crate na loy awa. 290. Panay tao din na babawnot kinina not. Kana Ano lagi? katong kontra katong tulo ganina og ato sila nangamatay nito. Hinadji mong brightness loy para klaro-klaro ka. 50 rin ho. Ah, lagi. Ako daw. Sige, Tawa na. naligi. O na. Oo, kayo di man mo sa Jopon diha. Fresh. Ah, di aras kilo boss na. 20. Nanaka man din eh. Nakalagay. Ah, Number 3 gayad. Nagkarang buso. Kayo boss ba? Dali, dali, dali. Walang taon ko yung sa gamay nga may dili wa job. Ito taro. Natulingin na, natulingin. naubos na? Naubos na? Narobos. Ah, boss. Dawa, nakilig di mulai. 50 lang, $2 na ka tuloy. Ada ka tuloy. Yung mark tayo daw. Dadi rin ako ba eh? Isti mo may meds ba? Natulingin na, natulingin. Ilahit ba? Rapi, libutar da be. Ipin. Ano tong lingin dai? Ito. Sili mo dol, sili mo dol. Smoky ko yun ba? Wait, Wait. mukha man ko ha. Adjust ako, iba-iba, adjust ako. Ano na, chill. Na tong zone na tong zone. First aid tuloy ba? Chill. Nag-drop ko. Kanina Okay, first aid bike mo ako. Dawa. Okay. Na first aid play. Ano? Hindi tuloy. Na diyan na. Wa klaro ni. Start twist. Dana. Consider ko ano ni daw. Meds. Tay, doa ka bukwawa. Nabuloy. Tawag. Dadi rin na unahan pa eh. Consider meds. First aid. Mora na itong... Dar ka lang. Gusto ko agap-happy siya. Para kita, Na. no? Okay. Create mo to. Uy, bitaw, biro. AWM lang, please. Grusa. Nagkakapay na po net ang buwa mo. Grusa. Poka ni na lutan. Gamit kayo sa gusa. Gamitan no? Ikaw, kasi ganahan ka. Ikaw kay nagkuhan ka, sa Dili. sibin ka. Tara na, atbang na.
Mister ang upina diri bay. Aliwin kay di batuin. Narada tong muda. Smoke out, malihog na. Buka smoke bay ang mo ko smoke daw. Uy, ano man yun? Umita. Aruy, pistining lang jawa. Buhi ka na. Taas na. Ado ka, ado. Di dato smoke. May kunta na. May light mo. So sa smoke bay. Wala na, na madahon light do. Ah, Duha na sila no. wa naman Kontra tayo. light likod. Sa likod. Pagain og boss no. Balik dali dagan. Oh, dah. Pikat, tapos. Ah, pisti dawa. Ate sulod. Ay. Patay. Matay na. Kabot. Punta na sila. Atas. Mana kayo smoke ko, no? Pisti ako pura ko smoke. Wala. Ano? Piste! Lima kontra dua tulo siguro. Pagira na sila. Darah. Lantot. Ada bet. Darah sa east. Lantot. Asik kong tira na ho. Ako, masih tirahan. Oh, kita eh. Nas bato ah. Nas bato. Bilang paita. Saka dali. Duha na down ha. Pausa. Sana Aduh ha. Ah! Ah, sayang ah. Third pa. Atay na nagsulo sa day.